Okay na, okay. May gabi sa tanan day. May gabi sa tanan, my brothers, sisters sa Christ. Magpaila din ako dahil si Brother Anthony Higtinta sa Armada Perpetual Health. So, ang akong mag-iskutan kung adlaw kay or karong gabi una is the True Church. So before that, in order for me to explain briefly in regards to the True Church, I would like to give two parts of this one. The first one is the reference outside the Bible, and the second one is the reference in accordance to the teaching of our Christ, which is it is written in the Bible. Okay? So according to study, before that, mag-ampo sa data para mag-iyan sa Ginoo. Wani ko sa mag-ampo sa tanang mga oras sa tanang di kubanigit ko. Sa ngalan, samahan sa anak, sa Espiritu Santo, amin. Ito namahan, Ginoo. Salamat sa review ng imong gatag, Ginoo. Salamat nga nagatigong kami karon para mag-isgot sa imong pulong. Ablihi ang among pangununa, pang salibutan, o among kasing-kasing nga kami makasabot sa imong mga pulong, Ginoo. O pasaylo kami sa masala nga among nabuhat kay pinagi ang sala mo kining pakabag sa among pagkatuon o pagdawat sa imong grasya, Ginoo. Kini among gipasalatan pinagi ni Kristo nga buhi gahari Dios nga usa ato sa kanturan. Amen. Salamat sa mga Espiritu Santo. Okay. Balik ta sa akong topic. Ang topic kay may tungod sa True Church. So when we talk about True Church, daghan jud kay simbahan sa kalibutan, no? So but there are five main churches nga gi-follow sa tao. The first one is the Christianity. Then the second is the Buddhism, Hinduism, Islam, and other main religion. But let's focus sa kanang one gitawag nga Christianity. So ang Christianity daghan gyud sa mga denomination gyud na mga gitawag nga Katoliko, na born again, na mga Jehovah's Witness, na Mormons, basta daghan gyud sa. So ako sad usari ko ka born again sa unang panahon dai 6 years ko or almost 7 years ko born again sa una, nakatry sa ko ng sangyaw-sangyaw sa mga balay-balay, no? Kada kuman na sa service sa una, salamat sa Ginoo kay nahibalik ko sa tinuod ng simbahan. So all opinions are equal in the absence of evidence. So ato din isang pamatud-an gid. So according to John 4:6, this is the foundation of faith. So pam na siya, may 5 ka foundation sa pagtuo. The first one is Jesus Christ. Of course, Christ is the source of everything. Siya ang nagsugod sa tanan. Second one is the church. After ni Kristo, siyempre, pag hawa ni Kristo, nang siya binlan yun. Nasa gipakaslan. So ato na isgutan sa taon. Sa ikatulo, mao ang pulong sa Ginoo. After sa simbahan, na ang pulong sa Ginoo kay mawala ang ginatawo, nang gikamatay ang tao. So nagpabilin sa pulong, nagibilin na siya pulong nga gibilin. Sunod ang ikaapat, mao ang grasya. Grasya sa Ginoo. Unsa man ang grasya? Mao kina ang sampu sa grasya, mao kina ang mga sakramento sa Ginoo. Nadiha ang baptism, confirmation, pampisal, pero dili ta maisgutan na isgut ta sa tinuod nga simbahan. Okay? So let's first talk about the reference outside the Bible. So, according to Young Student Encyclopedia, they said the Roman Catholic Church for the first 1,000 years after the death of Jesus Christ, all Christians were member of one religion. So there were no separate texts or branches as they are today. The word Catholic means universal. All Christians for the first 1,000 years, all Christians were member of the Catholic Church. So, nganong Catholic Church man? So, umika Catholic Church, don't just rely on the word kay dili ta ng word mabasa sakto. So napoy uban mabasa dipod sakto, di ba? Kay the word Catholic comes from the Greek word katholos. It means universal. In other terms, kung kita magtukod kag negosyo, kanang nisikat ang negosyo, gusto di ka ang negosyo diri sa Pilipinas, dapat yung negosyo mo-expand po, maka-export ka, import ka. So, pwede mo mabutangan mo magkuhan. For example, nga Cordoba International. So, international, it means nga intercontinental ang imong negosyo. So, mo sa nang pulong sa Ginoo. Gusto ang Ginoo nga iyang isang iyang pulong dili ra sa Jerusalem. Muadto pud makalapon pud sa lain pud nga nasod kay dili ra man ang Jerusalem mo'y
gipangga sa Ginoo. Okay? So another source of or the reference according to Gloriette Encyclopedia page 106, Catholic Church is the term generally applies to the divine society founded by Jesus Christ. No, si Jesus Christ gid ang nagpauna ng Catholic Church. So according to Britannica Encyclopedia, Roman Catholicism, a Christian church characterized by its uniform and developed doctrinally and organizationally structure, traces its history to the College of Apostles of the first century. Gitrace yung College of Apostles, kisa mga apostoles, sila Pedro, atong mga kauban la Pedro, muna sila, nganong nakahisgot mo sila si Pedro? Kay mukutlo, if mukutlo na diri sa Mateo 16, 18, gingon na Peter, si kisa mas Pedro, apostol sa Ginoo, Peter, upon this rock I will build my church. Gitoko di ang sibahan. So kung padayon pa diri sa 19, ningon si ang Ginoo nga, whatever you bind here on earth will you bind on heaven. So whatever kanang dili mo i-bind diri sa kayutaan, di po di-bind sa langit. So balik si Peter mo gidagag otoridad sa Ginoo. Okay? So let's give another reference. So Merriam-Webster Elementary Dictionary. Unsa bigingon diri? Catholic, a member of Christian Church, tracing its history back to Apostle. Then napod gingon ni Dr. Zunia Zaide, siya pa nga siyang libro nga gisuwat titled Philippine and Unique Nation. So sa page 123 gingon niya, the greatest legacy of Spain kuno daw is to the Filipino people is Christianity, especially to the Roman religion. Strangely, this religion was Asian origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. So nganong Spain to the Filipino people man, di ba't makabantay mo sa atong history? Kung mabalik ka sa history sa elementary, di ba't gikuan man nga 1521 fight in Mactan, di ba? Di man ari si Magellan. So ang unsay purpose Magellan, makigaway ba? Dili iyang gidala ang bunya Kristiyanidad, ang tudlo sa Ginoo diri sa Pilipinas. Kay ang gusto ko mas Ginoo nga dapat makalapon ang pulong sa Ginoo. Mo sa kanta sa Tuninyo biton, di ba unsa na kanang sa murag o kanang Batublani, kanang Batublani dili ra na siya kanta. It's a form of history or kanang murag pan ba nga giunsa pag-ari sa kuan since ang mga Pilipino sa una dili ko ba mabasa Biblia, unsa ang pamaagi nila sa pagtudlo. Okay? So pila lang to ka reference kung hatag. So kung ingon pa sa Ginoo kung usa o duha tulo nga testimony nga iyang hatag, kuha na ganisa ka ng tinuod. So ato mapunan pa arita sa pasugo sa mga Iglesia ni Cristo magazine, page 8, Bula, March 1995. The Church of Christ has strongly become the Catholic Church, although writers and historians continue to treat synonymously. Kung saan na synonymous, magkapariha, different word with a different meaning. For example, ganina kung ingon nimo, so kanang unsa may lain term sa or ang synonymous sa word nga universal, di ba? Pwede po international, pwede po sa ba kanang general, ano ba kanang basta unsay makuan kay unanimous gyapon siya sa kuan sa term nga universal. Kay mingon ba sila nga bread na may lain nga Katoliko bread kanang for example Orthodox Catholic kanang Katoliko mo sila. Katoliko sila pero di sila recognized by Roman Catholic. Kay daghan pa may Katoliko nga kanang Christian Catholic around the world pero dili sila kanang inline sa Roman teaching nga Catholic. Okay? So since nga nakatag ng reference no kasi ma-time na kay taas ang natag. So let's talk about Bible reference na po in order for us to understand somehow briefly or ako rin si paagi sa ABC, accurate, brief, and concise or precise. Sige, ato sa Mateo 16, 18 no? God given the key or God gave the key to Peter since Christ kikabawon mo sa daan even wala pa sa kalibutan no iya na giplano daan ng salvation ba sa tao kanang giskog ni Brad ganina. So according to John 21:15 to 17, pagkahuman nila og kaon nangutana si Jesus ni Pedro, do you love me? So ningon Peter, yes Lord, ang punsa katulong. So ningon si Jesus, feed my lambs. So nangutana gyud si Jesus nga, do you love me? So ningon siya, ang tubag na po ni Pedro, oo niya.
ningon tubag ang Ginoo, take care of my sheep. So pag katulo na kay nangutan gyud ng Ginoo nga, Peter, do you love me? So murag nagduduwas Peter, murag sing nakuan gamay ba mo na nganong subutan na Ginoo. So ang tubag gyud Ginoo, feed my sheep. So nganong ang kuan man kung makaputan na mo kung ano man ang Catholic may tinuod nga simbahan. So if we can trace kanang by numbers, by history, year, kuan, ang simbahang Katoliko natukod sa 33 AD. So what about the Jewish? Ang Jewish kay di na siya in line sa teaching sa kanang Christianity. Kay ni-focus sa Mosaic law or kan the Old Testament. So let's not talk about that. We'll just talk about the one sa later nga kuan nga topic na said. So the church is the Corpus Mysticum Christi. It's a Latin word for the mystical body of Christ or the Christ representative on earth, which is the church. Asa mo na mabasa? Sa 1 Timoteo 3:15. But Timoteo, if I should be delayed, you should know how to behave in the household of God, which is the church of the living God, the pillar and the foundation of faith. So bali ang simbahang Katoliko kunoy ang hinugdan o sinugdanan sa tanang pagtuo o kuan kanang sa kamatuoran. Okay? So, nganong ang kuan magid ang simbahan magid, Christ is married to the church. For the husband is the head of the wife as Christ is the head of the church. Si Christ kuno ang head sa church niya, ang church mao ang asawa sa Ginoo. His body which is the Savior. Now, as the church submit to Christ, also wives should submit to their husband in everything. Okay? So, yung gingon po diri sa John 21:15-17, now you are the body of Christ and each of one of you should part of it. So, dapat kita jud tanan mangita kita sa tinuod nga simbahan. Kay gusto nimo ma-apply mo trabaho adto mo sa mga kolorum. Mailad mo, bitan, for example, kanang ipambalita sa TV, na matug Japan, matug Amerika, yan, nagbayad nga, pero ang nabayad kay kuan day kanang kulurong dito nga, kuan, pagpanabaho. So, mungita dito sa tinuod, kay mo kung authenticity is safe, authenticity is truth, okay? So, Matthew 28:20, and teaching them to obey everything I have commanded you, and surely I am with you always through very end of age. So baligsag na sa Ginoo nga kung nata sa tinuod nga simbahan magkauban gisa nato antud sa kanturan, okay? So mo time na? 3 minutes. Okay, so since 3 minutes lang mo shortcut sa kilasan. So why Roman is the center of Christianity? Why not in Jerusalem? Ato man natukod sa Jerusalem. So giingon diri sa Acts 23:11, the following night the Lord stood near Paul and said, "Take courage, as you have testified about me in Jerusalem, so you must testify in Rome." So gisugo si Pedro ni Kristo. So Mateo 21:43, therefore I tell you, the kingdom of God will be taken away from you and begin to the people producing its fruit. Mo ni sa panahon nga gisilutan ang Jerusalem ni Kristo kay sa panahon nga daghanag mga kuan siguro ba mga kasalanan niya. Nasa panahon sa ngano kung si Pedro adto sa Roma kay suko sa Ginoo nga pag adto sa laing nasod niya. Ang Rome pud ang the biggest empire of all. So balik sila pinakakusog. So ay ko ina ato di ka mo song sa pinaka weekday, so mapildi ka kung ato ka sa center of civilization, center of kanang greatness kay para maimo gyud ma-conquer ang tibuok kalibutan. So it's also a help so para po di Pedro po nga mga matabangan sa simbahan sa Roma nga para masangyaw ang iyang pulong sa Ginoo. Okay? So 1 Timoteo 3:15, but if I should be lay o matong ngayon nga kung maalangan ko mo kini ang kuan ang kamatuoran o condition of faith. So also in shortcut, the name of the church was officialized by Saint Ignatius in 1870. So wala to ang kuan, di na ako tason ngayon para makamutan na mo. Okay, salamat. Hindi po